Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ini ang akong suwat suliran. Ako si John, 26 anyos, taga Cebu. Punto personal kining akong suwat suliran. Kabahin kini sa akong pagkatawo. Usa manggod ko ka mahuyang, pero mahadlok ko nga muladlad tungod sa akong papa. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga pangitabo. Ah, good morning, my baby. Sa iyo sa di mo ni paghot, uy. Sleepy pa man ko. Malaki, mabangon ako. Gigutom na ka? Okay. Okay. Let's go na sa kitchen. Tara! Uy, asa man mga tao din sa bahay, uy? Milakaw na ba ka si Papa dear? Kay, kapoy kay si Giglinaki, uy. Dili ko komportable. Ay! Ano man to, uy? Wala, doon na may na naglagbo sa kusina. Akong diulon. Hoy, kinsa na? Ay! Ay! John, nung sa ka, oy! Kuratan sa tanim mo! Madi! Ikaw man di na, oy. Oy, nagunsa man ka. Ah, nagluto ko para sa mamahaw. Kaya magbaon sa si Papa ni mo sa trabahoan. Oh, what? Niya dis papa? Oh, to pa CR naligo. Maong pagdali din ha. Pakanaan ang iro. Unya pag-ilis dito kay makitaan gani ka sa imong papa nga nagbinabay kag sinuluban. Maduklan ka gyud ato. Ha, hala no. Okay, mother dear. Copy. Oh, unsa man? Ready na ning akong baon? Oh, ready na na. Og niya pa imong tumbler para sa imong tubig, oh. Ah, okay. Sige. Unya, adto na ko ha. Oh, sige. Gamping didto. Ah, ikaw John. Asa atong mga kahoy dito sa luyo na iplastar og tarong. O, unsa pa? Ako imo nga palsahon? Oh, kinsa pa man di ay ha? Oh, Alangan masagang imong inahan. oh, oh, dili ko kadaogan na po eh. Dako na mong lawas, dili ka kadaog. Unsa man? Bayot ka, ha? Yes, kon kahibaw pa lang ka ay. Ah, basta mao na to, John John. At sa atong kahoy, bantay lagi dili mo buhaton. Duklon yuti ka. Oh, po. Kapoya ba ani, oy? Gipaalsa jud ko kahoy. Magkamasol jud ko ani. Ay, mabati jud akong figure ani. Ay, tawagon niya ko nila ka ng bayot ka boksidor. Ay, makapait. Ay, kano siya pa makako makaladlad ini, oy. Kay, kapoy na kay kong tago-tago ani di papa. Grabe jud ang pamaol nako sa pagkahuman nako og alsa sa gisugo ni papa nako oy. As in, wa jud ko makasabot sa akong kibati oy. Kay sakit ang akong kalawasan nga kapoy. Gusto nako mutugaan sa akong papa. Pero nag-overthink manggod ko kay basinog kanang dili ko niya madawat. Nya mabunog lang niya ko. Isog ra bang akong papa oy? Og mao to, nangayo kog tabang sa akong amiga nga bayot. O kunya, kanang bayot! Bayot, uy. Dako kay ko problema, uy. Tabangi ko, bi. Unsa man na bayot? Ay, kuan ba? Unsa na kwarta? Ay, sus, petit. Ay lang padayon bayot. Kay wa ko'y kwarta karon. Bago mi nag-date sa akong boyfriend kahapon. Nahurot. Hala, no, ah. Dili ka na, uy. Ang bota ko ipasabot ba? Ang akong padirdir kay kanang gikapoy na ko sa akong kahimtang, uy. Gusto na ko nga mutugaan niya nga babae ako. Ay sos. Mao ba bayot? Ingon ana sad ko sa una, uy. Mabitaw nga ikaw gyud nga ako nga giduol. Kay nakaibaw ko sa imo nga naagian, sa imong mga pinagdaanan sa buhay, sa imong papa. Yun siya din nimo to nga pagtug-an, uy. Kuan pa yun? Kanang... Sige na, chaman. Paghuwat sagod. Ako lang ko siyang gisultihan sa tinuod nga. Dili ko ganahan mamakak niya. Ah, dili jud ko lalaki. Babae, good ko. Unya, di unsa man siya. Oh, at first, nasuko siya. Dili siya makadawat kay lagi. Gusto siya makakita og apo. Ako ba yaw sa anak? Why? Unya? Aw, wala siya mahimo. Busa naabot ang adlaw nga gidawat ako niya. Pero kay baw ka ba yun? Pila sa may kabuan nga wa magtingog. Uy, kay lagi. Suko kayo siya. Mao ba bayot? Mao ikaw bayot, tug-anin na lang ang imong papa. Wa naman siya mahimo, god. Kay unsaon ta man, nga bayot man gyud ka. Ala, uy. Gigi, gigi. Ako siyang tug-anan. Mangita lang kong timing. Oh, kanang kanang po. Ah, unsa man ka na anak? Hmm? Oh, pa. Ah, kining bayot ko. Ah, kaibaw ko. Oh, unsa? Unsa? Sus. Kaibaw na ko, oy. Dugin ako na kaibaw. Oh, unsay unsay buti may pasabot pa? Anak, pero may ko makabantay nimo nga magbinabay ka og sinuloban. Kabantay ko nga pirmi kang maglipstick. Pirmi ko makabantay nimo nga mag-make up ka. Pero kung may kaibaw gani ka nga na ako, imo gid yung tangtangon. Papa. Anak, walang gid ko mosulti nimo. Kay siyempre, namasin naman gud ko nga sayop tong akong mga nakita nimo. Pero, dili di ay. Ay, unsaon ta mo na. Bisan pa og bunogon ti kag baayo, anak. Di naman gud ka mausap. Ingon anak naman gud ka. Maong okay ra, anak. Unsay okay ra ba? Dawaton ti ka, bisag unsa pa ka, anak. Siyempre, anak gud ti ka. Ay, salamat kay Papa. Salamat kayo. Nagpasalamat jud ko sa Ginoo. Gabi sa ingon ini ko, gidawat ko sa akong amahan. Pero nagool sad ko oy. Kay naibaw ko nga gikagool ni sa akong papa, labi na kay bugtong ko nilang anak. Dili unya sila makakita sa akong liwat. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Bisan unsaon nako ron, bayot man jud ko. Pero posible ba nga kon magkaedad na ko, mausab pa ning akong pagkatao o malalaki na jud ko? Ikaduhang pangutana. Nganong doon na may sama na mo, labi na nako. Nga, wa man ta may kaliwat nga mga bayot. Di man nila ako makuha. Pero, doon ako'y amiga nga bayot. Na influensyahan lang ako. Ikatulong pangutana. Wala ang tako'y problema sa akong mga ginikanan kay naibalo naman sila sa akong pagkatao o dawat ramasab nila. Ang ako ron, mao ang mga tao sa akong palibot. Unsa man ako sa pag-adjust. Madawat sab ka ko nila. O basin mapuno lang ko sa sungog og BIBI. Ikaupat og katapusan. Gusto ko makabaton og anak. Aron ako nga matagan og apo ang akong mga ginikanan. Pero dili ko ganahan nga mogamit og babae, oy. Unsaon man ako, palihog, tabangi og tambagi ko. Kining akong suliran, John John. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa, "Kini ang Akong Suliran." Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema kay usap man ako ka drug addiction specialist, psychiatrist, ug medical doctor. Yung mga legal nga mga problema, Atty. Eileen Batan na mo tambag na na. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi pagpadala sa inyong mga sulat suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, "Kini ang Akong Suliran Official Writers Page, o diri ba sa mong batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga mailit na musulti ani, pero usay musuko ba ta, no? Normal mo musuko ta hanggan mitog sumbagay sa isa una. Anger doesn't solve anything, ha? It builds nothing, but it can destroy anything. Depende na po how you express your anger. Ha? Masuko mo gyud ta. Binag ka ng mga below the belt na nga tuyuan gyud ka ba. Pero depende how you express. Ayaw lang po pamusil diya. Kay mabakasyon ka ngadto sa Muntinlupa. Express lang your anger through whatever. Ayaw lang ng physical, ha? Kay likado. Okay, ang ato magtatampo karong adlaw si June, 26 years old, taga Cebu. Punto medical ning problema ni June. Ako lang ni paningkamutan, June, ha. Unang pangutana ni June. Unang pangutana. Bisan unsaon nako ron, bayot man gyud ko. Pero posible ba nga kung magkaedad nako, mausab ning akong pagkatao nga malalaki na gyud ko? Yeah, there is still a possibility, no? Kay kining pagkabayot, both nature and nurture man gud ni. Nature meaning na maybe gamay ra gyud ang imong male hormones tingali. Ya, nature na siya, no? Nurture meaning imong environment. Kinsa may imong pirmi. Maragot ang nag-example nga 20 anyos ka, nakasala ka, nasuod kag pisuhan, nasintensyahan ka og 20 ka tuig mapriso. So paggawas nimo nga 40 anyos na ka, human ang imong pagserve sa imong gisintensya nga silot sa prisuhan, bayot na ka paggawas nimo. So this is highly possible, ha, because in inside the controlled environment like prisuhan, it cannot be denied nga wala mo gilaing sexual outlet ang mga tao diha kung dili same sex, no? Posible na siya diha. So, posible nga mausab ka, John, ha? Ayo to wag paglaom, ha? Kay na lang pod nga maningkamot po ka. Kung ganahan man gyud ka nga malalaki gyud ka. Malalaki gyud, ha? Ikaduhang pangutana. Nganong duna may sama namo? Mahal gito, nurture and nature. Ilabi na nako nga wala man unta may kaliwat nga mga bayot. Diin man ni nakuha nako. Pero doon lang ko'y amiga nga bayot or amigo nga bayot. Amiga, kung amigo, oh yeah, bayot lagi po, no? Amiga. Na-influence lang ka ako. Yeah. Manay, balik ko na ko, nature and nurture. Mo balik tayo ko sa basic nga explanation ani, no? Ang kini magong pagkabayot or pagka-lesbian, this is not outright problema o disorder. This is a way of life. Doon sa man pag, pag, pag ah, puyo or pag-enjoy sa usa ka tawo sa iyang sexual orientation. Kaya naman ko tayo mga sexual orientation. Balikon ako ang pinaka-basic. Number one is heterosexual. May na ako, lalaki, maibog kog babae. Ang babae, maibog nako nga mao na, opposite sex. Ang ikaduha is homosexual. So, mao na yung problema nimo, John. Ikaw, maibog kag the same sex. Ang babae sad maibog sa siya the same sex. So, mao na. Napoy gid lang nato og bisexual. So, mahimog mao ni mahitabo nimo tingali. Kung mausab gyud ka, no? Maibog ko og babae. Pero for some reasons, ang babae nga kung kaibgan wa diha, ang mga lalaki ra, pwede ra sa kung maibog og lalaki. So, the same is true sa babae, maibog siya og lalaki, ang mga lesbian, pero why lalaki available, o wa siya kagusto sa mga lalaki diha, maibog siya the same niya nga babae. Namatay another group karon niling kay Mie, Mike, kag nga niya, ilang grupo sa LGBTQ. Oh, mga lana, mga transgender nga mga grupo, no? So, balikon ako, this is not an outright disorder. The only time that this becomes a disorder, when it becomes or it is an ego dystonic. Meaning, ang tao nga bayot or lesbian, dili siya happy, comfortable, proud of being one. Maka-create man gud nig stress and anxiety. Mao na ikatulo nimong pangutana. Wala na unta ko'y problema sa akong mga ginikanan, wala na unta ko'y problema sa akong mga ginikanan kay nahibaw naman sila sa akong pagkatao ug dawat raman sab nila. Ang ako ron mao ang mga tao sa akong palibot. Unsaon nako pag-adjust? Madawat sab kaha ko nila o basin mapuno ko og sungog og BIBI. Don't mind people around you. Kining mga tao di ang mga marites. Una-una lang nga dili mo ni mo ay nagpalit og bugas para kanon nimo kada adlaw kundi imong mama ug papa. As long as you will not do anything that is against the law, there is nothing wrong with this. This is a way of life. Gawas kung muhimo kag mga salaod, mugamit kag drugs or magkuan kag mga lihok nga against the role sa grupo nga naa ka sa eskwelahan ba. But as long as you are a law-abiding bayot, there's nothing wrong, ha? Gusto kuan kuan way of life ni imo ning style sa pagkinabuhi, no? Ikapat ug katapusan. Gusto kong makabaton og anak aron akong matagan og liwat ang akong mga ginikanan, pero dili ko ganahan nga mogamit og babaye. Saon man ako? Palihog tabangi og tambagi ko niini akong suliran, Junjun. Gusto kang magkaanak. So kinahanglan na kay sex partner mga babae kay dili man ka wa man kay uterus, wa man kay ovary, fallopian tube. So kinahanglan nga naay babae gyud, no? Natay gitawag og aning artificial insemination, no? Na may mga pamaagi karon nga ang usa ka tawo nga magkaanak na i-clone naman gani ng uban o parehag yung naong nimo, no? So naay mo sugot nga babae niya inong imong operan nga miga, pwede ko magkaanak nimo pero di ko ganahan nga mo mag-sexual akta kay di man ko ganahan mo makig-sex og babae. Pwede bag ato lang kuhaon ning akong sperm nya ato i-inject diha sa imong vagina through the aid of mga experts? Na imo sugotan na that is possible. Ha, magkaanak ka nga wala kay sexual act. Okay? So, being a bayot is a way of life. Dili siya outright disorder. Okay, hinot nakasabot ka, Jun, sa akong explicar nimo. Ug ngadto sa libuan millions nga mga LGBTQ o mga transgender. Mayong adlaw niyong tanan. Okay. So be happy lang tani ha, law abiding lang. Ayaw yung musu, mo himo mo mga butang nga supak sa balaod kay mao na na maproblema na ta ana ha. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra, may kamot lagi yung mugo bang speaker na din problema ni Junjun. So, ngari sa tanan nga mga kauban ako sa Remen. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Remen. Daghang salamat ug maayong adlaw.